Matud pa sa pulong sa Ginoo, natural ra nga ang tao masuko, apan kinahanglan dili ta magpakasala sa atong kasuko. Og dili nato pasawpan og adlaw ang atong kasuko. Kay kung magpadala ta sa emosyon nato, ato na din gitagaag lugar ang demonyo. Og delikado kung ang yawa na imo kontrol nato. Kay dili na ta kabalo nga nakahimo na day tag dili maayo. Sumaw nang igsuon sa panahon nga kita masuko. Dali-dali dayon pag-ampo aron mahupay ang atong kasuko ug ang Espiritu Santo na imo kontrol kanato instead nga ang atong pagbati na imo kontrol nato. Kay kung ang Holy Spirit maoy mo kontrol kanato, makapugong ta sa pagbuhat og dili maayo. Dili ta maminaw sa hunghong sa demonyo, kay ang nagkontrol naman nato mauna ang Espiritu Santo. Again, baliko nako. Normal ra nga ang tao masuko, apan paningkamutan lang nato nga dili ta makasala sa atong kasuko. Dili ta magpadala sa pagbati nato. Hinuon tugutan nato ang Espiritu Santo nga maoy mo kontrol sa emosyon nato. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo og amping lang mong tanan diha. Dungog og himaya alang lamang kaniya. To God be all the glory. God bless everyone. Kaluwasan,